Gipaambit ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang pipila ka mga tips aron makaangkon og gihulagway nga #foreverhome. Matod niya nga sa di pa magpabarog og dream house, kinahanglan i-consider ang imong personal lifestyle. Busa pinaagi niini mas hamugaway og hapsay ang imong pagpuyo. Speaking of dream house, gipalili nila Kapuso couple Janellen Mercado og Dennis Trillo ang ilang rest house nga makita sa bukid. Ginama kini sa container vans nga ilang gitawag og mountain hideaway. Makita dinhi ang kaanindot sa palibot nga perfect rest house alang kanila. In character gayod sila Martin Del Rosario og Lizelle Lopez nga nag-arcade date sud sa usa ka mall. Si Prinsipe Zardos og Zandra nalingaw sa arcade og pagduwa sa bowling. Sa Voltes 5 Legacy, samtang na busy ang Voltes 5 team sa pagpangita kang Little John, laing beast fighter na usab ang makasangka sa Voltes 5. Aduna na usay nakuha nga impormasyon si Octo-1 kabahin kang humanoid nga mamahimong makatabang kanila sa pag-ila kung siya ba ang tinuod nga amahan. Kini na ba ang labing kusgan nga beast fighter sa Boa Zenian Empire? Kana nga atong Siren pagkahuman sa 24 oras.